Itira yung kasi ko ta. Baba kayo. What's up guys? For today's video, manguha tayo ng mga honeybee. Hindi natin to papatayin. Ay, papatayin. Papausukan mga hunter. Sasako natin. Kasama natin si Hunter Francis. Si Uncle Pring, yung veteran. Si Kuya Jackie, Hunter Jackie. Hunter Kulot. Hunter Kevin. Hunter Joey. Hunter Fran guys. Dito ang naglilitay na guys. What's up guys? Setipita camera. Awan manong natangsi data. Na? Ayun na siya guys. Ayun na. Late lang. Yung mga kasama natin. Guantis ka, Uncle? Guantis ka? Guantis ka, Uncle? Ha? Ito guys, pinapatanggal lang to guys. Kasi ano, bahay to, maraming bahay manter. Syudad kasi to eh. Yun. Kaya kahit maliit pinapatanggal na kasi nababahala sila. Ang talakad sayab no, kabkabel kayo. Dahil talang Basta na ito kay kinmangyo may tatlo. Dok, wala kang antay kon dyan. Pasya na ganun. Anesthesia. Anesthesia. Nagpanamik ka na. Tan. Basta sagisag kinasay mangyo sa hindi ikas na. Hindi na kaya. Kasalupinan niya. Talo ko mangkal ta. Mangkat Jimisa. Pangkon i-testing no mga ko. Malaw masih di kampayan. Lah masih di kapaya. Awan dirona. Awan basi ni. Awan pa anak na. Awan. Awan pa anak na. Daya mo. Pati ka. Ayo kanti baboy. Natangsi lagi di custom. Awang pa baka pulang mo. Siya tira. Awang pa baka pulang. Lain ka sa bansaga. Away ka naman Joey. Ala. Akadwak. Naman Joey anggal. Sa seryo. Kawag na katanan eh. Ano kontis mo? Ako yung pinagpampag ko. Inatin pala mong Joey. Ayan na guys. Itira yung kasi ko ta. Baba kayo. Makan. Da nakatalaw mo isa. Yo, aja ulo mo sa tanah. Kaya po Joey. Pampago mong Joy. At talaw ka mo tani. Nagkataw? La, oh. Limada. Dito, tali-takil na eh. Oh,
galo yo. Danugo mo nang kal tamatinag. Pokok ng bukay gana. Ha? Sige na. Tem, aja na sa camera. Na? Are. Jingataw kita, jingataw. Kanina di, kaya di walbing ni. Matudtod awang bal. Aray ko na sakit di may sayo. Ala? Awan ma. Na? May isa lang kiday. Aray ko. Ang mo una. Aray. Ay, di ba ano ni? Sayo. Yung nga po. Pasinang natin na pa to. Lalay ko nitan, isaro tamang binong ganatan ni. Lagi isal-sal mo na kami nin. Man ano, dito ilang mo tayo. Masa. Dua, lagi ko. Kapay gamin, kamu pisiitan oh. Guri ka ah. Gusto mo gagawin mo na lang ah. Adun samot to. Ya. Tay ko na. Nagtiba ka. Ito ni kuluton. Ito doon nakatalawon. Kaya tagpangato da. Dahil jay lang. Ulit. Stone, talimon. Rapatem na. Rapatem din na. Gano'n handa. Ha, Ayan guys, so ano na to. kasan pa natin. Ang ipaigid mo ate, galo mo pa dyan itam na nagaraw. Try natin yung napanood natin sa YouTube. Ha? Okay, nag-live. Haan. Oh, masamsabit na. Ang garot, tanay ko nakko. Nandiyan ang pusutay. Naksutay. Promise. Tas di dyan di jay. Ito ni. Alwadam ako ni mapirsay. Talam kami na. Kang. Anak, ini kan ni Hasim nga ron. Manang sa dimag na to. Hindi ka napag-red doors ko dahil ka ba? Mga kaso. Bagi na amin na. Yan, itry natin alagaan. Andito na sila oh. Lalagay natin dun sa ginawa namin. Nicolot. Ano? Oh. Charming ko magpaisa niya. Sila dapat lumakil ta ah. Ayun oh. Kutuloy dataw. Ha? Kutuloy. Rumor ta dyan naman Brian. Rumor ta dyan. Panyong pinaputang namin niya eh. Dam ata ni. Anak da. Handa talawan ata. Rumor ta pala ta ah. Karton kulot Jenny. Jenny. Karton. Ito pa na. This is the house. Ito yung nagawa natin. Pag mag-harvest na eh. Laki simpang masigod tata. Diyan lamang iduro mo ka. Sigurado mga mapan nga dagaws. Laa. Magkapon. Pasok mo guys. Yo. Pasok na pasok. Ni! Nih rumor ta mang. Simpang di dyan. Umar. Ikaw malak karton. Sipa mo na. Hala, mabalin kasta. Antay pala parparwar na. Ano kayo mga kuha? Umar ka dito takkaw. Tinukit mo dire.
Yung nag